Hello guys, hello! Welcome sa to ang YouTube channel ni Madam Pislat guys. Ang karong adlaw mga tumig danaw, mangita mi guys og mga piso nga dali ra mo tubo kay ato bitang mga piso nga ako napalit last time guys. 45 days na sila pero inano lang gyapon gagmating guys nga tanan, so mangita ko piso nga dali ra mo tubo. Nangumpra pud mi sa friends. Okay, see you later. So guys, naabot na gyud mi sa Prince. Murag dugay-dugay na jud ko, wala na kanhi guys, no. Tara. Ngita pa may parking place. Tara. Sulod na mi guys. Sa magkano among komprahon. May galit guys kay walay music. Tara kanibong Cafe Blanca. Sir, Cafe Blanca ning among panguha mga gatas. Tara. Putin daganang paliton guys. Kwarta laywa diri. Tara. Magic sarap. Wala sa sila special offer, no? May man ni ang Prince guys kay medyo barat-barat ba ang ilahang presyo. Kay ug ato ka sa mga mall, mga mahal gyud. Tara. Kan kayong magic sarap guys, manang di na dugay-dugay pag di may balik-balik diri. Ari na pud sa sugar. Mga sugar guys na pula. Mas healthy yun na siyang sugar guys sa puti, no? Yung sugar nga pula. Tara guys. Bitsing. Nindot kini pangumprahan diri guys kay dili kayo daghang tao ba. Medyo daghan na ang among na kuan guys, natigom, napalit. Pa no ni mabayre pero na. So, dara arita diri sa mga chocolate pero murag gamay ra man among pangumprang ako ang pangumpra guys kay ang chocolate di man kayo gud maayo kayo mahalin diri. Are na punta sa mga shampoo, dara. Medyo puno-puno na gining akong kuan cart, guys, no. So guys, nabayran na og amo nang ikarga sa sakyanan. Dara. Dali ra kay na human guys, di kayo daghan ang among gipamalit karon kay ang among target good piso manggod. Amo lang ning narang mga mga security guard nga mga friendly kayo sa friends guys, no. Kailag ni siya nako guys. Dara. Basta friends sa Danau guys, kaila na gini siya ni Madam sila ni Madam Pislat. Dara. Friendly kayo pong So mora ning among gipangumpra karon guys. O na punta diri sa pisuan, dara. May kay dagko ng mga pisua guys, tag 50 ang per head. Kay may untag ka ng di ni pareha sa una guys nga wag gyud katubo. Ara mao gini among target diri sa Danau guys kay katong last na mong pagpalit no dito man to sa Carmen. Dili na ko mapalit dito guys sa Carmen kay tingali mga kaldo ilang gibaligya dito. Nganong wa gyud katubo ang mga bantris mao pagkuat to guys. Wa jud katubo ang kuan mga bantris. 45 days na wala gyud, so mao na ni guys. Kipakarga na nako ang duha ka karton nga piso. 60 heads ni siya guys.
Grabe kadaghan. So, tara. Successful guys ang amo ang pagpalit og mga piso. Medyo dagko-dagko na gyud sila guys. So, dara. Sidlak sa ganaw nito kay view diri guys. So, may nakalimtan ako guys, ang suriso dahil namo, mahapit na lang po mig suriso o ka ng siumay. Kaya mao na yung among suki diri guys sa siumay o sa suriso. Kaya ako naman yung gi-order daan guys, nag-message ako sa cellphone so ready na nila. So, mao na to, ready to pick up na lang no. Dali ra kayo guys ang pagkamalit diri kay kuan man ila nang ready man. So, tsak-tsak frozen food product guys. Yummy diri. Oh, nana na po mi diri sa mga buwaran guys. Kaning mga buwad guys no. Dara hipon kay daghan man kay mamalit sa among store og hipon guys og ginamos. So nihapit na lang po mig pamalit diri no kay medyo poslan man nga naa diri guys. So mangumpra na lang mitanan. So palit na sad ko diri guys og kanang supsupanan pa sa mga biik. Dara magpagasolina sa ta guys. So mao na to guys no, kung kinsa may nakauyon aning akong gipakita karon guys no, please like, comment and share sa YouTube channel ni Madam Pislat guys aron makasunod kamo sa sunod na kong ipakita nga mga videos. Thank you for watching. Bye-bye.